asa na makakita sa daon nga laya. Akong amigo nagtinga, dili na siya mahimutang. Kasakit iyang dughan, kay lugay na daw siyang wala ka. Rapapam pam rapapam pam pam rapapam pam pam. Dako iyang isiyabot sa dalunggan. Rapapam pam pam rapapam pam pam. Lami ang natural gikan kinayahan, ingon sila krisis. Di na tinuod ang tinuda na isa pa nakabuntod. Lingi-lingi sa wala, lingi-lingi sa tuo. Abanti lang gamay, ipadayon pa ang tulo. Rapapam pam pam rapapam pam pam. Dako iyang isiyabot sa dalunggan. Rapapam pam pam rapapam pam pam. Lami ang natural gikan kinayahan. Nahali na ba kanan? Yan, ano na lang yan? Kasi nga may mga classmates sa eskwelahan ba? Yung mga ma'am. Ang pangunaan na ng panahon. Kami wala yung utang hari na. Basig pwede pa namin ba? Ayo. Ingapon. Ma'am, basig na iya kan. Ma'am, basig na kayo kailangan ba? Basig. Wala yung drinks na, sir. Two-piece chicken po. Para na si Ma'am. Ay, panahon.
Nabalakan ako lang guys. Kanang dili pala utang ma'am. Single dire? Kung kinsa mo sa kolong angkol. 20, pengen sa 28 na scholarship. 18? Tinuod na nga single ma'am? Sikat-sikat, madunggaman sa surat na. Available nih siya. Ina di nga single. Ina dalaga ni siya. Masa ngalan ni mo? Masa ka angkol ma'am. High scholarship. Ay, sakto 21 ka. Enjoy ka ma'am. 20. Ay sakto, sunod ko. Sunod sa 20. Nagasa ka, sila pa. Ay senior high. Hindi na ko prisuan ni. Guys, 20 taga Manolo, Manan. Senior high daw kuno siya pero masih madunggaban ta sa mahang ba. Single na siya, wala siya FD rin. Boy, Polkit og si Inday Suyak. No, Inday Suyak daw ko no. Picture. Gusto ko kay angkol. Pwede na sa. Duha na. Ila picture. Okay, 3, 2, 1. Hoy, Polkit! Ay sir, hapon. Ma'am, wala may kaila dire single ma'am? Amo diri kining 17 edad. Masukol pa 17 ni mo dia sir? Madlok man ta na. Kaya kaila ka ma'am? Mga pag kumangkon mo masukol. Masukol ka angkol scholarship. Wala ka ma'am? Pero ako yung nilikiatan. Kana medyo lang. Siya, karang nilikiatan. Medyo lang. Ito lang, matan. Kana importante may utang. Ako'y nagproblema kung asan na